Pagkatas ang sliding window eh. I'm not feeling well mga katambay no mga eh, sakitan gustihan niya ng buntag. But ngano gani? Sama ko ron ng ikaon or akan naghukas maguna to gabi eh. Sanin ko na tong kuandro. Mustache. So, nanghimasa lang ko mga gano. Manatag puwas tong bungot. Wala ko naligo kay medyo sakit-sakit wala ko tiyan gyud danay lang. Ganyan ni buntag pag humano ni kaong gugpan niya pag humayon og tubig. Pag taw-taw ni sakit siya mot nasugmat ko ron akong ulcer or sa ba. Nya, magani ag inita agi ko lang kung mama gilutuan og utan darang utan. Sabaw. Munggar gina pulos. Pamayan lang na basig mauli-ulian eh. Ilista kay Arsunse na niya. Adto na mi motukar meron. Balag. Di kay ta maayo atong ipamati no basta kay motukar ta kay usar eh tagsara tukar. So, kay if mamiss ta ni di na mo balik basta hindi wala na lang opportunity nga makatukar ta char. So mintras kaya pa nato nga makaya ra sa tong lawas di ta mo kanang kuan di ta mo asa resulta sa inyo ha nga ay mo surrender og makaya pa sa lawas fight keep going bisag unsa pa na diha padayon lang hantod nga kuan di na kaya basta kayo kaya pa padayon. Yo, what's up mga adlaw? Yung tanan nga, may udto na day. So, another day, another life, another blessing na sa jatong tanan no. So, karon day kay opening day sa kuan, election campaign diri sa City of Bugo o sa tanan ba ni basta kay karon ang unang adlaw nga kuan, pwede na mangumpanya ang mga kuan nilansar pagkakandidato karong election. Kita. Sakit-sakit jud kuntian mga ga. Pero paningamuton ako nga malingaw ta sa tong lakaw ron. Ito na yung padong ting Daryl no. Eh kan. Baklit na mi. Nagbawa ni guguan diri. Biskuit. O mas kay Flix. Ya, biyahe na mi kay baklit na mi. Timinga gitu. Timinga gitu. Ako ngayong oras. May pagkabuhat dahil nito. Buntag sir. Ay. Sir, mukha ko jogon sir pa ko niya sir. Tama sir ah. Ayo guys. Namoy Cremelis Advance. Pila? Pero yuma. Namoy kuan, Nature Spring. Nature Spring. Nature Spring. Pila? 15 lang. Doha ka Nature Spring. Nanami diri sa shop mga ga sa among bandrom. Kami pa una nabot dire. Sangay, Dustin, tara si Hebe no. Ato nang kuan, avid viewer na. Ako na lang din. Dale. Ikaw na. Iso di ay kayo? Tako man ka? Ang ingon nga pasinawan ang padro dili gubon nimo man giguba ang logo. Unsa man nimo? Unsa day ka? Hoy. Kaya nagsorry ngay. Kaya nagsorry. Amo kauban ka mga gaw Robin. Pakita ang Robin mga sa atong mga kan be, atong mga viewers be. Kaya Robin. Okay. Kaya. You watch me. Pas ini. Oh, sakit ang tiyan yun eh. Nya, sipa na kanana kay sino na yung biogol? Ha? Hindi mo na sa sipa. Today. Responsible na. Last. Yawa gani ang migo. Yagi minawa. Minawa niyo. Katong bang puang ikuan katong pang graduation. Unsa day ka? Oh, dia kapasa no? Abdam dengan kubi deh mau dia. Bukan magagaw. Sila mo na kapasok. Kagran dia dulu kapaso. Mira. Ta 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 ta. Loh. Mangumpanya mo ron kami wa may mapasuha. Shit. Suko man ka. Tukar. Bye-bye. Babaw.
So, napaabot na lang may sa service mga gano kay padung na ko ng service. Ngayon alas 12 no, 12 noon sharp. Nya. Lapas naman pero sakit kuntian eh. Di ka lang siya kupot cellphone na kay sakit kuntian. Basab. Durag di ka ko ana. Durag di migo no. Ba't kay batasan? Gigat ko gabi ikaw. Apa? Ano? Abang na kanan. Wala di mga gwapo. Pakita tapos mga gwapo na wa. Daniel! Daniel no? Daniel! Yung sa James! James Red! James Black! Si Michael mana? Michael! Karang ikaw, mikmik ba? Hello? Lord Joy! Ano sa day ka? Tawa ka ba sa gisulting sir dahil sa gichat ni sir? Pwede naman basta kung sa color god? Basta itom? Hindi namin ito. Wala na. Saan na ay? Ini color? Ini color basta black. Oh, mau dahil nagpuwa ka. Mahal juga. Black pants ba no? Oh, black pants mangay. Gray na. Fade naman na. Basta atis black. Sauna. Tara! Oh, Tara! ano maway? Yeah. Guys, service eh. Ano mong service mga ga? Nagibiyaan mismo inaha kay. Sakit na tuntian, gipabit-bit kita bugat. Squad wata pre. Pre. Mia mamoy lain kay magbatasan. Nawa, lahian nawa to no. Mao juga ni siya eh. Mao juga kay gid eh. Wala na na. Ano? Ay bukto ikaw. Selamat. Ikaw lahi mo tabangan. Unfair kay ka, unfair. You're so unfair. Oh, ano? Ano ka na meron guys, pero di may kapaso. No, kaya? No, thank you. No? May. Papa ka may katukar sugod mga aga. Init na kayo. Samot kay tukaran ni ron. Baud magayo. Grabe ka baud. Namin diri sa City Hall mga aga. Paabot na lang yung sugod ang tukar. Naay, konsehal diri. Dool. Init man kayo. Tamano din. Laman sa laman. Inita si Haloy marag. Lami man kay ang bugnaw nga beer. Ana din sila. Oh, init juga eh. Pangitaan ko yung human yung dragon. Kuha lang mo dito sa Budiga. Wala. Usa ka kahul. Kisa man ako siya nga may budiga sa beer. It's for you to find out. Yay! Di na mao. Sa pamandi ay. Di na mao siya. Sa pamandi ay. Baka naman. Naman sa katrak lang. Kaya na ipandong mo. Abi ginanawan mo bro. Abi ginanawan mo ba nga? Kita ano mo? Kusyal, may munto siya laman no. Ano? Kay kusyal ka. Kusyal. Tawa na to ah. Init kusyal no. Utto man. Wala. Bitaw dong wala init kayo. Salamat kasi yung portada ha. Lagi siyal. Lami ay namugbiron siyal eh. Yan na lang ikaw man sa inyong langas-langas. Ay, pero matik mo ra gyapon. Sponsor. Tara. Yay. Dola lang ko ninyo. Hindi ko man yung langas na. Baka naman. Basig makabate di ay. Sir, may igor mo sir. Igo na lang. Ano naman? Ha? Ano na lang wala? Alang man kahapit. Marag igo, marag dili. Huwag kayo mo service mga gao. Pero kahit sa rin, kaya rin na mo. Bunal rin diri, bunal. Bunal guys. Alang kasi mo mama. Blandi. Style mo. Eh, betul ni mo highlights ba? Di sa kayong forma diri mga gao. Manayop may pero Lisod kami, huwag kami diri. Huwag kami. Nangalan mo mga byok, mga... Di ni hapit ka relax. Di hapit mo ka relax. Handus bira! Ano ka sa mga ga? Ingon sa apaw. Dito to bilan. Ipaubos na ay! Rap tap lagi! Sir! Rap tap! Siksi kay gagaw. Repeat, panundot nyo.
Kay, kano kayo na-hits kayo? Yung mga t-shirt, crop top man. Crop top man ay, crop top. Muna dapat dong langit tadi kau. Ayaw kalimot, karong ini sudah pagkalimot sig balik. Di mo memorize na magana ikaw no. Yeah. Itu bang. Kurao. Siana. Wag dia malimot, wag dia malimot. Oh. Wala ko sakit yan. Amen. Namin sa langit guys. Hello, welcome to heaven. Wala ko sakit ako siyan. Sakit ganing naong. Relax ako maga kay murag ni sakit akong tiyan. Isa pa din na ay. Ah! Di siya balintay. Balik. Suko man ka. Memorize ganing kanta no. Napod. Abin mo, pahuman na, pabalik na po diay. Abin mo, pahuman na ba, pasugod na po diay. Dikit balimtan kay balik-balikon man. Sa unsa demo? Pre. Ito naman. Pre. Ay, Bypass tining okay. ikaw di? Ikaw okay, ako di ko okay. Hindi ka okay kau. Sakit akong tiyan ko. Abi nang kamam na. Sa ulcer ni. Kamam deh. Ha? Okay ra si ma'am sa ma'am ba? Ma'am nasa kuan. Saudi? Saudi. Kang ma'am sa te pangan Ma'am Tin. Nawad ko nga okay ra ka diha. Ay. Wala di ka okay. Be, kanang greetings ka Ma'am Tin. Ako na pamatuod niya. Ya, makain love. Ah, istorya. Makain love. Ha? Makain Ya, love. ikaw na rin to. Pagkataon na siya. Snack dog. Tiya. Wala. Daripada. Aga. Akong kita yung bukat, naulian ko. Na okay na ko, na okay Tangan kay mga gwapa sa tubangan na mo. Pakita. Lingkod pa. Naulian ko. Okay na ko tiyan. Kita gamay ka, nakatayo ko balik. Kaya dili pa sayang atong pag-ari. Manami tukar mga dara snack. Nah. Unto dara deh. Dara tirador na snack. Oh, Ruben. You watch me. Ah, Ay mo kalimot og malasais. oh sir. Malasais siya. Pero malasais sa tikan. Malasais sa gabon. Yes sir. Ay kalimot ka pa malasais sa ba? Ha? Oh. Oh. Hindi body mo ka. Ila mo maro kay kabanga ka. Dugo. Oh, dua kamu gitu dulu sa. Para ka mama na. Di kita ko pwede mag soft drinks mga ga. Di kita ko pwede minom kay kita kuntihan pero dami man. Pre, don't inana pre. Wala na. Namay lang gaw. Isa niyo. Tapo eh. Mga katambay, nauli namin sa shop no. Daryl, uli na Daryl. Oy! Andun na ka? Bye! Tama ka. Si Ryan nga walang nga ga. Uy kayo. Pre! Uy, sorry na! Huwag ka galit!
Gabi no. Pre. Ano pre? Apa oy? Ano ba? Sige ba? Ano ba oy? Arte na kay ka. Soko man ka. Soko kay jaga akong sumog. Oy. Ano soko ba? Ay dire. Manamig tukar guys. Tagaan na may katawang slice bread nga ginana ba. Ganyan mga ga. Drinks. Pag padung na gito, pag sugod dito kasakit yung tiyan. Ilingkod na lang ko dito nya. Ana mo gusto Ryan nga. Sa pre, kumusta na mo ni? Ma'am Tin nasa Saudi. Mo sakit sa kuntiyan. Tay gani balik og tayhop na uli. Tayo pagay ng Saudi ah. Murag tambal si mamo. Wag tambal eh. Ma'am. Baka naman. Ha? Ma'am, inani, basaan ma'am, basta naka sa kinabuhi ni gani TV, ma'am, inani, tagmaon no. Ayag kayo. Unsa day ka? Kilig mo koy. Wow nga pre. Ano ito karma gano nya? Ka nag-repair mi sa drums diri. Sila ra di ay. Nag-repair sila sa drums kay ugma sayo na pud mi. Karaban, no? Alas 6 ko na mi sa buntag. Mata ba kami nani kay kapoy pa magayo. Atangi among tukar ugma, guys. Mga ga. Atang tayo sa mong tukar mga katambay no. Mga katambay. Politics. Nya, ang graduation. Ang graduation, why paso. Ang politics. Ang politics. Sig paso-paso. Paso-paso. Di buog-bugo pa. Kami stage ra. May hala. Soko man ka. Ahaw na tayo mo ay 2020 ra tayong graduation. Dami mis ko nagbalik ko eh. Lagi ka ng white kasi. Kami eskwelahan. Kaya nag-graduating na rin sila mga guy. Men! Graduating ka no? Yan, makapasok ka di. Gaw dito. Katawa ka, subuang mo. Mga sa mga guy. Salamat juga ko aning tukara kay naulian akong tiyan. Naot ko nga magpadayon ni nga di siya mo sakit ikaw ugma kay para nindot ang performance. Magpadayon ang panaghiusa ni Ma'am Tin. Yay! Sir Gani. Ayaw pre gilig-giligon ko pre. Gilok. Unsa day ka? Gilok yang. Murag gilok akong kigo ay. Bastos man ka. Tapos sa mga gatos ning tapos sa ning kana putlo na kay murag Ang kinabuhi. taas na kayo. Taas na kayo. Manami sa mong shooting mga ga. Nanduaan sa mga bata oh. Tiguan lang. Para sa part 2 ko nun. Part 50. Adre na. Saan mo kay? May gusto ka ba doon? Bisita rin mo sa ningaw mo. City Hall. Lawas eh. Beach body ba? Ayo pre. Saan na po? Ayo pre. Mau na magidak ko no? Walk sa romantic na sad. Termino na walk sa romantic ani. Sige lang. Eh makabot ra manahon nga magsikana na ta. 4 wheels ka. Tricycle nga na reserva. 4 wheels. Masa kay pohon. Di na may maglakaw. Daga na. Nagkukulog iro. Masa kay makabot ang panahon di na may maglakaw. Manifesting. Makabot ra na. Di na may maglakaw. Di na ta maglakaw ninyo. Magawa na ta. Kutsi. Lupat. Nailata. Hindi ka na nag-upload lang dyan nila mga ga. Gawin ko ulit. Ate. Ngayon ito ulit. Atanda tricycle. Right, tricycle eh. Pinadara rin yung manok ka? Okay na lang ni. Ngayon nahatag manok. Nahatag kita gihang manok. Basta wala sudan sa bukit eh no? Kana sunod mo tayo sunod ha. Basta wala sudan ha. Labot dahil. Gamar rin mong giinit ma. Aga. Jamunggay. Ayan, tayong maayo niya itong tiyan. So, mo sa tanang karong adlaw mga gano. May tagdila ni mo sakit akong tiyan ugma. Karon suol pa siya pero okay na. Daan na. Before tayo tapuson no, gusto ko isulti sa inyo ano nga. If naamgan mo yung mga obstacle no or kasakit nga nagiano sa inyong gusto buhato no. Gusto ko isulti sa inyo nga padayon lang no kay sigurado ko nga after anang kasakit nga inyong nagian mga ga. Nadyo na siya kadaugan sa unahan or kalipay sa if ma-overcome na ninyo no nga sitwasyon. So, padayon lang mo mga ga. Naot ko nga saan? Day.
may naot ko nga sa inyohang gipili nga kandidato nga suportahan no. Naot ko nga madaogon sila no sa karong umaabot Mayo. Hoy, unsa mo diha? Away mo. So naot ko nga nalingaw mo aga, naot ko nga magkita tayo balik no. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe sa my YouTube channel. So that's all for today. Ganoy TV, Anoy out. See you!